everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Kami rang duha si Daeli ang nahibilin karon dinhi sa bahay. Ang tugo ni Ryan, nga di lang gid mi mangkawas dinhi sa bahay. Nakatuog nagmaayo si Aliyah. Nahinanok na. Kiuhaw ko. Muadto ko sa kusina. Nga naman ko. Ganina pa mang kalapad ang akong o. Kinsa ka? Ikaw? Ako? Ikaw? Ira May. Duol ka na ako, Ira May. Nahibong ka ba sa imong nakita? Ayaw kahibong. Kay ako ang imong kaluha. Si Lotus. Ay, Rami. Karong adlawa ang atong adlaw na tawahan. Mag-uban na cute kita. Og asa ka? Ato ako, ay Rami. Dali. Duol ka na ako. Ayaw kong patuwa. Ikaw si Iska. Nagpakaroon ingnon ka na saba. Oh, ang buwan. Kahayag sa buwan. Kasuwaw sa buwan. Galaban sa akong sinay tapo na ko. Nanginit ang akong lawas. Igusap, gidangdang sa kayo ang akong lawas. Kalaban sa akong bisan pag dili ko mututok sa buwan. May sakit ang akong tungkol sa kasuwaw. Ang akong mga tutlo. Ang akong mga kuko. Bitagas kini pag-ayo. Ano kini? Ano kini? Gaan kayong akong lawas. Ug nindot kayong ikamang. Ug ganong mikamang man ko. Dili ko gustong mukamang. Naunsaman ko. Ang akong buhok. Ang akong buhok. May tagas pa kayo. Hunog na. Hunog na mga kamutog mga tiil. Ayaw na banggamang. Ayaw. Ayaw na pagsigig pang oras. Mukha man ko paigon sa bumbong. Dili! Dili! Naabot ko sa ibabaw nga bahin. Naabot ko kabang dinhi sa atop. Magsugod na kita akong kaluha. Hain ka! Hain ka! Ni ako sud sa inyong lawas. Magabuhi ko gikan diri sa atop. Mahog ko! Mahog ko! Wa ko mahog sa ubos. Nalutaw ko.
Unsa gining akong tibati? Dili! Dili! Kinsa ka nang nakita ko sa samin? Ako ka na! May tango ko! Dili! Dili ni ako! Dili! Vampira! O dili kay ka na lang! Tutuki ang inyong kaugalingon sa samin. May biturok ka mga balhibos sa kong lawas. Magungnang, igon sa mausap. Usto na! Usto na! Ayaw pagawas sabay. Patsa ang bata. Siya ang una mong biktimahon. Makasuot ka pa sa pinuanan ni Ryan. Kung kay dili pang mudot ang iyang gahong nga anaa sa iyang panimay. Balika ang bata. Ug kana! Dili! Dili! Ikaw ug ako. Usa na ay rami. Mauna kini ang matuod ang panagway. Mao karong adlaw nga gipakataw ko ang akong anak Hular. Og sugod karon mag-uba na si Lutos og Ira May. Hapa! Hapa kamo mga kaabin! Mag-ampo kita kang Hular! Ginoo na mong mainiton sama sa asopre. Gamay na lang nga panahon. Paabuta ang paghari ta sa tibuok kalibutan! Magsadya kita! Nagkasulod ako sa mansyon, Iska. Pero niyapa ko sa ubos ka bahin. Bingaw man kayo. Doon na po ko 30 minutos. Aron mataguan ko ang akong kaugalingon. Magpagkatagulilong ko. Aron di ko nila daling makita sa akong pagpaniid. Ang orasyon sa pagkatagulilong. Martom. Gausim. Alakaros. Wala na. Mo na ni nimutangan sa papel nga gibiling tatay. Din higilubong ang magkapantato na ko. Kauton be. Butang sa kuning bagakay be. Kuy-kuyon kuning ita. Tempa. Gamiton kuning sundang. Aro badali kog kaut. Kitaan ganit ka basta kay kining naong nako. Musikat dis mga chicks. Maminyo gis lugoy ni 1 milyon. Kaut lugoy. Kaut. Oy, iyay. Ay kuwan hap. Pakon ti karon. Ay wan suway. Bukbukon ti kawana ka. Ay kuwan. Dunay ko kauton. Mingaw yun ang tibok pinalihanan, Iska. Gusto. Katong iyang underground. Adoon ko. Wa pa kita makakita og biktimahon. Og mubalik pa kita. Aron ang bata mo'y atong biktimahon. Layo na ay May. Padayon kita sa atong panaw.
aron mo suyo og dugo ug mukaon sa karne sa tao. Manghasi kita sa katawan, Ira May! Wa silang tanan din eh. Wa gyud ka nakit ang tikaw-tikaw. Kung mao na. Ug kung wa sila din eh. Hain na sila. Namalbal silang tanan. Oh. Kinahanglan mo gawas na ko din eh. Ug magsusi ko sa palibot. Nyor! Nganong diniman gisaulog sa lasang ang parte, nyor? Unsa ka man. Ha? Ngaw nang utana ka pa man. Wa ka ba di ay maanad, ha? Yabag Wa na pa ka maanad? suko noon. Mauna ni. Ang tanang dagkong ritual nga pagabuhaton anhi dinhi. Ha? Birthday karon sa akong anak buktot. Ah, Ha? anak ni mo buktot. Dili, ikaw may akong gi-address sa akong istorya. Oh! Birthday karon sa akong anak buktot. Ay mo laging anak buktot. Dili, ikaw may buktot. Sige, kasabot Nga, na ko. imo lang imong musulti ka lang nga party-party. Bitaw sa... Kanang party yun, di kay party-party. Mau yun, nyor. Kuya Mad kang dako, kuto na na. Ikaw nang kuya mad, nyor, ha? Ako nang kuto. Ngigaw, madamis ka, oh! Uy, uy. Misayaw, kinungo, oh! Naunsa ka man in taon. Ang ag mo sayo og binuktot. Alay na ni mo, nyor, nawayon mo kay ka. Ano ka masayod, nyor? Maon ni buktot nga gwapo. Ikaw, buktot ka. Istorya lang yata, istorya lang yata. Buktot ka ba? Istorya lang yata. Oo, buktot ka. Manayaw ta buktot, manayaw ta. Ha? Sayo buktot. Saya. Ala! Sa ala! Ala, may iwan yun! Tama! Tama! Atam! Mata! Way hinungdan. Ay! Gibilan ni mo akong liyog! Nakitaan pa! Day, gyapon ko ni mo nyor! Imong ilong ay na. Ayaw nyor! Akong gigulitan. Ayaw ko kung saan nyor! Unsa mo na nabira na? Iuli na nyor! Wan na ko'y ilong! Ayaw na kanan nyor! Iuli na na ko! Nyor tikoy! Sumpay ko rin sa akong ilong. Oy! Oy! Muda ko nagsamog! Daan pa ko. Nagbahis ko ng mga umo. Nag-iyahe lang paglupad. Mga 7 na kaanananggal ang nilabay. Kinanglan may bawa ang mga tao. Nagdili sila magawas-kawas. Mga silingan! Kung nakadugo ka mo sa akong tingog, tumana ninyo ang akong isulti. Ayaw ka mo pagawas. Kaya dagang mga ungo naggawas karong gabi una sa atong palibot. Nagbahas sila. Nangita sila biktimahon. Panirado ka mo. Paganda mo. O busuod ka rin sa inyong bahay. Sukli ninyo. Mayroong pag-ayo ang dagang mga iro. Nagpasabot lang. Nagdagang yun sila. Sige! Pakita mo! Duwas! Magtigit ka! Sa karong makulit ko, may nagtambol. Ingon sa kayo ang gigikanan sa maon na nagtambol. Pagtaon ako, susingon ako. Sige! Uwan! Bahag mo uwan ka pa niya. Padayon kong kaut ng yuta. Kay, naadya magkapadato na ko. Hunong ka, uwan na ka. Pumbuang ka, pakong tiruan na ka. Uwan! Hadloko ko ni mo. Bahala ka na eh. Kaut-kaut, lugoy, kaut. Dapat. Ang tubak akong ibawon. Tungab sa lugoy. Tungab sa... Uy! Ay, kung ka kuwang sa ero, no? Hadlokon man ko! May di ko kamang umuwang og iniro!
Awa? Oh! Oh, kasi na. Mas maib kumuuwang ni mo. Pagkita na ko. Aw niya ra pagkita. Kay, mag-count na ko. Mga-out kus, magkapadato na ko. Unsa ron? Hala? Unsa man ako nakita? Aliwas na? Iro ka na ko! Patay si Lugoy ini! Ah! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.